akong ipadayon ng kaning mga giingong Bunjing Rimulya nga inspector po siya sa mga project murag engineer. Uyog niya gapon ang mga taga-Ombudsman Visayas. Tangiga nito na believe ko. Ang baha Toras Manila pero ang yang inspection dia Cebu ano ko sa ubog to baha itaw na matay ate. Ate sobra ra gyud. Wala no makamuubog baha itaw niyo. Si Boyeng Rimulya, mo'y ombudsman, mura na siya, sa iyang ipanulti, mura na siya santo. Pero, ngilingay kayo na siya manabi, murag santo. Pero ang nindot lang sa iyang gisulti po, dili tanan bati. Kay by 5% di ay 60 bilyones sa budget sa flood control din ni Cebu. Tuad ang Pedro. Nakuha no Tuad ang Peter Calderon. Kining mga proyekto ang usas daghan kayo flood control projects kanang manangagod. Balik-balikon ko ni base sa to nakuha na tong mga balita dito po dis kauluhan nga 54 ka mga flood control projects ang Mananga River. Hinungdan nga si Ria Gulyas gihingan lang din siya sa una og drug control queen. Apan si Samsam Gulyas nagtibi intaw ni sulti sa kong amigo kay wa gid siya labot ana. Kain matong Danilo Villa nga wa magin intaw imbestiga ha. Si Peter Calderon wa man imbestiga nganong wa man apilas Wilson Wenceslao. Ganaam say 5% ato. Tinuod ninyo kana mo'y 5%. Ano ni pangutanang nagtangag na kong ganti kay nganong ang gipili naman po, wala nagyan to ang 5th district sa Liloan, si Diok. Kay deputy speaker man, matay ngilingiga. O ba? Dako kay itong yes, pag mawagi, pasangin lang, ha? Pablo dyan, ha? Pasangin lang po, nag-no-vote mo dyan. Akpi lang yung asawang ni Poli, Destreseros dito. Karon naapog ko na Ghost Project. Okay kayo? Okay kayo ni, mo ni nagkaingon, nga, ang mga di al kontra sa administrasyon karon mo'y unahon. Naloko na. Alas 7:57 na nagkadaghan yun. Dihas Kapitolyo nagkadaghan. Katong mga taong lalay, nahabilin man kung tungod. Kay binuotan naman is, mura man malumor man po kay kasing-kasing ng gobernadora, si Gobernador Pam, gibilin niya ang mga taong lalay nga mga department head. Ganun mo na iwakli ay. Hinganlan og Rodel Buntoyan diha ang pagtuo sa mga tao sa Penro o sa lalawigan sa Subo. Ang giingon nga Rodel Buntoyan ang iyang amo ang Kapitolyo pinaagi sa mando ni Gobernador Pambari 4. O ba? Panlahi dahil si Kaiser man dahil ang amo dahil kuno ani tinuon ninyo nga si Kaiser imong amo. Ang mga kontraktor na nugaan ni repenting pagkamahalas mga graba, bus, ug uban pang mga gamit sa construction materials. Tungod kay naaman di ay kuno tong raketero nga panahon pang lalay naaman di gihapon kuptan mang Rodel. Nganong na ingon anay man nganong nahabilin man pulaan pa anang naiusa niyang bungol nga babae. Akong gitext pa niya itong niaging simana, Huwebes man to, pizza size ha, makonsiderar to kay tinuod nagmisa man to. Kapag ay naning orasan ang misa sa Kapitolyo niya, wa niya madungog kuno ang tawag, ang ringing siyang cellphone kay saba kuno kaing sound system. So gipaluab na mo pagkabuntag tungod sa issue sa African swine fever virus, matay wa na magin mutubag. Akong tiksan pagani nga dok, pwede ka na akong ma-interview. Suswa magin mo reply. Hangtod nga nahuman na lang ko direct program gisigwag balik-balik og tawag na mo dire wa gyud mo tubag o niya akong gipangutan na karong orasa misa po pudi ay diha ron abi kada adlaw daing misa kanis Rose Bingkoy ang provincial veterinarian habi gikan mga remnant ning lalay gihapon parehag si Rodel Buntoyan nganong gi-retain man nganong gibilin man sila diha. Gobernador basig makadungog ang imo mga staff ani ilisin ang imuhang mga department head mga taong lalay kay murag mo nagdas buisit na sa tagalalawigan.
ikaw, pwerte ni mo paningkamot ko ba? Tanawa ang healthcare, o. Ilisa ni mo tong provincial health officer. Di ba? Karon pwerte abtika. Tungod po ni Doktora Nikki Catalan. Pero, kanang pinro na man lagi. Rodel Buntoyan, nagsige man lang gihapon. O ba? Nagsige man lang gihapon o pagpakig-amo niya adtong hinganlang Kaiser. Di apoy hinganlan og Rose Bingkoy, mura magbungol, pasta ng bungol. Gani, nag-meeting na ato Parties Agriculture atong Biyernes po, pagtawag na mo, mga alas 9, schedule nilang meeting, pinagi sa Committee on Agriculture ni Board Member Sarce Baricotro. Ay, unsa man pagkaunsa in taon, nga, ang nahitabo. Wa man ay mutunga. O ba? Di panadaan pa na agsuwat nga na ay meeting. Ay, siya mo importante unta. Siya man tayo superstar of the show si Rose Bingkoy. Ay, wa mo tong ha. Mas may tingaling ibutang nas daple ni mo goboy. Kanang duha Rodel Buntoyan og si Rose Bingkoy kay murag mo gadas buisit nas tagalalawigan Subo. Monay ang imong kahago apil ng Sabado, imo ganing wa na ganing kay panahon. Sa imong kaugalingon nga baka lingaw-lingaw, pero ang imong mga tao matay na lingaw, may sig dawat. Oy, tinuod ni Rodel, bata-bata man siya itong kani Superman sa Kapitulo panahon Davide. Si Rodel, duha ka mo kina ato. Katubang gikiha siyang sakop kay nanguutog lubot si Bal Tribunalo. Duha man to ka mo kina ang disaster office o ang Penro. Di ay bata-bata niya Rodel, matay ngigahan to nun gob. Nagpabilin malang gihapon di ang iyang amo dili di ay ikaw og ang provincial government kundi matod pa sa akong amigo si Kaiser na Ikono. Di apay usa nga gihinganlan og Mary Rose Bingkoy bata-bata po ning lalay kaniadto nagpabilin ra gihapon diha sa Kapitolyo nga murag amang onya sa akong tan-aw numero 1 ligoy ni Bayhana. Ay ita. Mana, nga nag-issues. Karing taga-gobyerno, probina tungkol tingali sa gikapoy na tingali sa trabaho. Unya, wala yung lami para nila ang ilang trabaho. May tingali lang natapulan. Dili po kumutuong tigwa. Kaya gamayon, may babae kita mo ko ni kausa. Itong press con, parte gapon to si Isep, ito ni Aging bago-bang lingkod si Governor Pam. Matay. Cute magkani siya, kasi ako nahuna na cute siya. Alas 8:02, batod pa mo rin sa Junior Molo, pare Anas Buyang Rimoli, Aris Montalban Rizal, kay lumsan nas mga taga Montalban na rin tubig nga perting grabihas baha nila. O ba? Grabiha bitaw niya sa Manila. Gini. Ang Rizal is part of Calabarzon. Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, o Quezon. Sus ka na, grabiha. Apil ang Northern Luzon, matay grabiha. Ilang ipanghambog, hinoon to kagapon nga. Tanawa ang distrito ni Congressman Toby Chanco sa niyang kuhan? Sa niyang lugaran kang kanang part pitos ka manaba? Caloocan, Malabon. Malabon. Kamanaba, Caloocan, Malabon, Nabotas, og Valenzuela. Tanawa, wag yun, dali na ka ni hubas ang baha, mo rin ipanghambog nila. Ita.